Kena. Ano to? Sili ko. Kena. Tangkig di ba? Tangkig eh. Ah. Kita iho sa suba. Please, itre. Good morning mga katsikin. Karon kay mga tumig karon sa bukid, pabukid meron kay manglaya mi og isda. So before pa mo among kon karon among lakaw, please subscribe the channel Rymers Igot Vlogs. I-hit ang notification bell para updated mo sa moang bag-o nga mga video nga among i-upload. So karon guys, ako ipakita before mi magbiyahe, antod maabot mi dito. Sa imong na-feel gani? Bagyo. Bagyong Kobe. Nindot kayo niya mong vlog guys kay manglaya mi karon bugnawa like there is the pita oy. First time na mo dire nga gabalik-balik. First time na mo dire nga gabalik-balik. First time na mo dire nga gabalik-balik mi kanhe kay manglaya mi karon. I hope nga daghan mi kuha kay para malipay itong mga kauban dito sa pisina. Oh, dito may sa suba karon langoy-langoy may kauban sa mga isda nga iho. Tulo ra mi karon guys, ang kauban ay naulahi. Mo ning tagian niya mo ang gamit nga cellphone. Credit dahil sa shout out dahil sa kining Rymers Igot TV vlog. Muna siya guys ang tagianing channel guys, i-subscribe ninyo na, may tayo ng dagway na. Hello guys, nabot nami. Nanami dire. Tawa. Mo na imong gamiton nga manglaya tanawa mo say tawag gali ani te. Laya. Laya. Mo na imong gamiton kay anong kakuha mig ihos sa sapa daw. Kitsa kita tiglabyog. Ang tiglabyog dire. Ako. 50 ka tuig na sing nilabyog. Dugay na si kanil. Dugay na kita interview ang say makuha na. Kanalaya unsay nangakuha na nimo ana? Nakuha ko na primero buaya gyud. Grabe. Mayo gyud. Kay mga duha ka dupa kita buaya ka taas. Wagi makuha. Karon bitaw guys, mo na among gamiton ng laya. So magtan-aw lang ta karon kay di pa man mi kabalo ani mo ning kuyog mi ani. Mao gini sweeto kayo. Kana 50 ka tuig nga nilaya. Kani pong laya ha. Pila ni ka tuig 60 magulang pa mi sa ihagod. Ampo lang ta karon nga daghan tag kuha kay basi surtion ta. Magad. Daghan natay matula, natay masugba, natay pinirito. Gahag kinilaw no? Kaon. Oh, kinilaw, bantay bitaw. Tanawa ng bungtod. Kana makita ninyo ng bungtod si babaw. Kana. Mao na among haikon ron. Mao na among haikon. Inaguman na sa bungtod, sapa man na. Lisod po manglaya tas dagat. Anim migbukid. Sapa na diha. Diha manglaya. So makuha kang buhaya ron? Tabangi mig ampo guys nga daghan mig kuha karon guys kay aron nami masugba dito gahaling na rabato sila dito. So ulo kay kung layar atong suda isugba dito. Dala grutong manok. Sineng na nami dire mga katsikin. Kusog kayong lakaw ang kauban mo kay bantik man gud ang kauban. May kami mga bagwa raman mi. Oh, gatinil ako. Tabi, kadanlog. Nabiyaan nami.
Muna siya gitawag nga sapa nga hubas. Layo na kayo mong mga kauban, mga katsikin. Pero ampo gyapon ta nga daghan tagkwaron. Sunod, tunog na lang. Kitam si mo na nga bisag amo mga kauban layo na kayo. Pero among nadumduman. Ma-memorize na mo ang ilang baho basta ilang tunog. Luya, bit-bit sinilas. So, kung namoy ka naman hindi mga kasikin, Parang malaki yan ah. Tara, dito lang kachikin oh. Kachikin. Andito. Itong bato na to. Kita mo yan? sige. Diyan, nandyan. Yan dyan, malaki yun. Na. Wala. May kuha ba kayo dyan? Wala kayong kuha? Kami, mayroon na. Dyan, malaki. Ah, sama dia ay. Semut nagabi eh, sukin nam nikop. Nana isda. Dali, pare. Tawag mo isda. Isda. Yata na sibot. Ang sibot Kani mga kalutan. chicken. Kani kalutan ako na sahon. Ay, kani kalutan mo. Kuhain natin ang ano dito. Di ba tangkig? Tangkig ay. Tangkig natin. Ulang tangkig dito. Dito lang kayo mo. Sige na lang. Sige. Kana. Ano to? Kasi nito. Kana. Tangkig di ba? Tangkig ay. Tangkig di ba? Tangkig eh. Tangkig di ba? Tangkig eh. Sigawan ako eh. Tara, tapagid oh. Ay! Yo, barig! Ay! Yo, barig! Dagana di anak diri oy. Natur gyapon. Atay mamaak na pare oy. Nato gyapon bitin. Ako kaya ako sipot niya. Kuya. Anong kaon yung gumi? Bijoy. Ayun nagpatya. Patya kay Bigwan naman ang nakuha natin yung anak. Bijoy dun. gali. Tara sa mga makasikin. Unsay tawag anak may? Tangkig. Ibalik dito may. Ah, parang binuang na naman yan. Parang binuang na naman yan.
Na di mga tangkig di inani day. Ayan lang napat ya ka-chicken kay. Oh, gunita nung gani oh. Kaya tingin Maria. Chicken. Wala. Wala tayong huli. Meron nang ulo. Kailangan natin ito pakawalan kay endangered species ito. Kawalan natin kasi maliit pa. Maliit pa. Yung kagaya na natin, pwede nang hulihin. Yung kagaya na natin, pwede nang hulihin. Ito, pagkakawalan na natin kasi maliit pa. Maliit pa. Pag ganito na kalaki. Hello mga ka-chicken, nara mong kuha. Daghan kayo oh. Oh, piti na kanina sa mga 5 ka kilo ni. Oh, naay ulang, naay unsa nga ngalan nga isda ni? Ang iho, mga iho ana. Napoy ko yampi, oh, gibili na mong iho sa tong iho pero gamay kayo. Muni sa iho. gibili na mo. Mo na katong anak sa iho. Sa tinuod mga ka-chicken, daghan gini among kuha. Galing kay puro mga bayi, mga buros, among gipangbilin, gipanguli na mo. Kani among gipangkuhara kay morom ni pwede kanon god. Nya katos na. Kang uban dili maigo rin sudlanan no. Oh, nya ug pangkuhaon to namong dagko, nya gamay kayong sulanan. Oh, Gitu. gamay kayo. Dito masigo ari mo mga gagmay among gipamili. Mga katulang ng mga laagan kay katong Pakiton ta mo ni ulang. oh, Ulang oh. kana oh. Sus, gamay ra ni sa video pero sa tinuod ni dako kay ni mura ni kadakog palad. Apa? Oh. Dako kay na. Oo. Taas kig ko. Dako kay Taas kinig bungot. dako pa sing palad. Oh, dako pa kay sa palad ni. Pindot kay isda. Apa? Oh, Mo na ang kuan. Unsa na siya? galunggong. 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 Ang buaya na ka-chicken. Agi uli na mo. Di masulod na rin. Di masulod na rin. Di kaya to. Apa, mga ka-chicken. Lingaw ka tong tangkig eh. Shark. Baby shark. Oh, Kana unsa man na? baby shark. Baby shark. Baby shark. Yeah. Ang daddy shark, ang daddy shark. Agi biling dako ito. Nadala to eh. Iswil. Namili. Ara. Nara, Sa tawag ni? daddy shark. Alimango. Limango. Di ko na mo ni kay Nami dako ana. di buhion mo kunin mo, buhion. Nami dako. Si Mr. Crab. Mamak. Di mo na nagpunit sa. So, amo ning tulahon, kilawon og subaon. Maigo kanita tanan. Nami mo yug. Among ipuson kay magkabuhi niya, sayang kayo. So, salamat kay mga ka-chicken sa paglantaw sa mong mga video. So, sa sunod, tanaw gyapon ang mga video. Napamidag ang mga video nga among i-upload sa. Mag-adventure pa mi. Sunod mamalik mi diri, mag-adventure gyapon mi, mungha gyapon mi isda. Kay ang mga isda ron idlas kayo kay kuan god wala gabaha ba, tinaw kayong tubig. Mga Christmas. Nya Yeah. tungod pod sa COVID, ang mga isda karon dili pwede magawas. Gi-quarantine. Oh, magpuyo ra gyud daw sila sa mga bato. Okay.